party mi sa among purok karong gabi eh. Nakatang kog tricycle guys kay mapalit ko dito og unsay akong lutoon. Wala pa lagi sakyanan ay. Busy na sila gama og kuan. Lahat ka si Madilo. Busy na si Eglin gagama og 10. Magparty mi karong gabi eh dire sa Purok do. Oh, labi kayo mag-sounds oh. Tininood yun imong party ron. Christmas party dire sa among purok. Oh, ay mga Kanang ngani? tag-iya oh. XLR. XLR ba na? Oh, ni tag-iya sa among sounds. Uli ka na tong puwa bitaw kanang kan bitaw ka tong puti pa. Tan. Ano ba itaod na to? Ngani lagi? Sasakan? PL? Kamu Party mi karong gabi eh. sa mic lagi? Tinanood na maguli. Po si Boy oh. Sayaw ni cha-cha. Gamit ano bitaw si gani? XLR mo ni. Tininood yun ni among party karong gabi pohon walay uwan. Christmas party disco. Jakto nya ang tumoy ato gani. Yani ang tumoy ato XLR nya. Muni among sounds. Basi try marot naa suri ka tata. Wa man ko order gud. Wala pang mga tao kay busy pa og pangluto kay adalhon dire. Wa man ko gamit Sa among purok kay magparty kami. Inyang alas 6 sa gabi eh. Disco pod. Katong murag sa mahal lagi nga ko karang food channel. Oh. Sa katong TV channel ko kuan man ang ilang god PM. Manag-operate na sila sa Tingna PL Jack. ilang sounds. Na PL. O karon guys, matutong merkado kay mangita. Na ako'y karne nga baboy. Na ako'y kanang press Mickey. Press Mickey ni siya guys akong gamiton. Na ako'y repolyo, toyo, na ako'y bagyo beans, atsal, kanang bombay, ahos o magic sarap. So karon guys, maghawan ako kay magluto nako, maghawan pa ko sa akong mga panakot. Di po na kayo ang among kuan guys, o sige nagtugtog. Alas 6 media ang among sugod kaon. Og magdali-dali ko og luto karon guys. Aning akong pansit. Dikit mo. Anda. Guys, mauna ni akong pansit na naluto. Paguban ako ani guys, so naghihatag na nako sa purok sa among party karon. Mauna ni siya guys, sarap ang akong pansit. Palihog ko duha ka bangko single. Bangko sa bata pang kurang ide duha ka buok palihugan. Oh, daog ang team base. Iman drilling, oy. Iman juga puto bisa lami sa to dia wiran kay. Ano sa may sunod na to nga duha? Kita kaptan sila buka paingat to di puta. Di zone. Sa bola sa
Dahan Okay, din. okay, Daplin sama may daplin na. Padaplay sa padaplay kay aron natong ipa itanaw say pakpak sa mo sa mga gwapa. Pakpak. Oh, atong kada sa Paris ni Medet sa iyang pakpak o kinsay kay nadaghanan ni pakpak malay mo daon si Nani kinsay mo pakpak kanang gwapa kang ikaduha kang Christine Kadayan ikatulo si Aden o si Lina ikaw kapat Tolo, kinsa ba ni nawat to? Sila next si Medet. Ang pinagapahan ko na sila ni kay may kompleto ay wala. Kuya ko at mata to kay pilay to kay naong to kay wait. Ato ka rin. Ato ka rin ilo kay wagyapen. Guys, Ang atong presidente ni Hanjo nga mupalit pa kung taon pero sa sapon kay di madali-dali kuha ng lipstick ani. Wala, itong kuha itong premyo. sana magmangablang ngayon eh. Premyo sa balon, kuha sa may balon. Premyo sa balon. Natay katong mga senior citizen, natay patagna. Karon kay buwan man ron sa December. Ang makauna tagna mo dong dire kay karong adlaw ba ron? Karong December unsa may gasunod karon nga atong na sinati. Okay ha, trial ya, trial. Ready? Get set, go! Oh, wala makuha ang takot sa totoy. Okay, game. Ayaw mo magduro, tama. Ang anak, ayaw. Dapat distansya kamay. Okay, final. Tupong isang muna ha. Ready? Get set, go! Okay. Nakuha nilang duha natin nila. Kisa to number 6. Ito na eh, makatunga. Sila bubutong sa nila makatunga sa kalibo. Okay, ready? Kani ha, kanang trial. Ready? Get set, go! Oh, trial pa to, trial. Okay, sige. Final. Ready? Get set, go! Na! Sa dali mahuman na ay madaog. Agda, murag malupig, inis meditan eh. Dali. Dali.